May buntag, igsoon. Kumusta man ka? Napunta sa adlawng Lunes aron sa pagsugod sa atong bagong adlaw sa pagpanginabuhi, pagtrabaho. Pero mas maayo nga sugdan nato ang adlaw diha sa mga pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Karong buntag ako kang hagiton sa uban ka nako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mag-ampo usa kita, mga muyo ta sa Ginoo. Ginoong Diyos, aniya kami karong buntag, aron Ginoo sa pakigsandurot sa imuha, sa pagpamati sa imuha mga pulong. Ako pag-ampo o Diyos nga pinaagi sa imuhang grasya o sa imuhang gugma, Ginoo. Masinapi na mo imong presensya. Ug akong pag-ampo, Lord, nga sa imong pagtuon sa imuhang mga pulong, Ginoo, makigsulti ka kanamo. Ug akong pag-ampo o Diyos nga imo kaming giyahan aron do na kami direksyon sa among buhaton karong adlaw o hilikay nimo kami Ginoo sa mga daotan. Akong pag-ampo, Lord, O Holy Spirit, help us, guide us, speak to us, O God. So we come into your presence this morning in Jesus' name. Amen. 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 Igsoon, karong buntag, magpadayon ta sa atong pagtuon diha sa Salmo Kapitulo 1. Sumala pa sa ato ang natun-an tung niaging simana, ato natun-an nga nag-ingon ang mag-aawit ang psalmist, "How blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the path of the sinners, nor sit in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. And he will be like a tree planted firmly by the streams of water, which yield its fruits in season, and its leaves that does not wither, and whatever he does prosper." As a review niadtong niaging simana, atong mahinumduman nga ningon ang Ginoo pinagi kan David, pagkabulahan, bulahan ang tao. Ang pulong pagkabulahan, sumala sa gisulti sa Biblia, nagkahulugan po ka na pagkamalipayon. Ngani sa ubang translation, kasinahan. Kasinahan ang tao nga gipanalanginan sa Ginoo. Ang word blessed, it is not only given nga ngadto sa mga hari, ngadto sa mga scholar, ngadto sa mga dato. Sama sa ginaingon sa bulahan ka kay daghang kag kwarta, bulahan ka kay naa kay balay, naa kay daghang katigayunan, naa kay gwapong posisyon sa trabaho, pero giingon din bulahan ang tao. Blessed is the man. That means blessedness is attainable even by the poor, by the forgotten people, o niadtong mga tao nga dili ilado. Igsoon, gibuhat o tinguha sa Dios nga kita mahimo tang malipayon. Ang tao, dili siya gusto nga magulanon, di siya gusto nga malaot siya. Gusto niya mapanalanginan siya, di ba? O nangandoy ang tao, niya nang maong kauswagan, yan ang maong kalipay, yan ang maong gisaad sa Dios o gisulti sa Ginoo pagkabulahan. Apan tungod kay kita nahugawan o kita nakasala, ang atong kasing-kasing, that ang atong mga tinguha na lang, gipangita nato ang maong kalipay diha sa lugar nga dili nato makaplagan ang tinuod nga kalipay. Tinuod malipay ta sa mubong nga panahon, temporaryo, o kanang gitawag nato og dili gyud tinuod nga kalipay o kauswagan o kabulahanan. Tungod kay diha man nato ni ginapangita sa mga material nga mga butang, sa mga events, circumstances. Una usahay ang atong kalipay lumalabay lamang. Pero ang kalipay nga nagagikan sa Ginoo, igsoon sultihan ta ka, mulangtod hangtod sa kanturan, bisan panahon sa kasakit o panahon sa kalisdanan, magmalipayon kita.
Gusto ka bang mapanalanginan igsoon? Padayon ta sa pagtuon. Gusto ka bang mahimong malipayon, mauswagon? Padayon sa pagtuon, uban ka nako. Ato ni aging Domingo, ato ni aging simana, no atong gisgutan dinhi sa atong gitunang nga bersikulo nga adunay mga requirements ang Ginoo alang sa maong kabulahanan, alang sa maong blessedness, alang sa maong kinabuhi. Ug doon na po siya mga rewards, no? Makita nato ang mga rewards nga iyang gisaad. Apan sublion lang sa nato ang mga pipila ka mga punto nga in order for us to really enjoy the blessings and the goodness of God and the prosperity that God intended for man to enjoy, we need to be separated from sin. Ingon dito bulahan ang tao, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. The word kanang who does not walk atong minumduman nga kini kanabang you go along, you follow the course of action, or you live, you follow the way of life. It has the idea of going along. You're following, ingon pa din the counsel. Ang iyahang mga tuyo, ang iyang mga plano, ang mga resolution sa iyahang kabubuton, no katong mga butang nga iyahang gitinguha nga gusto niyang buhaton sa iyang kinabuhi sa mga daotan, no? It's a viewpoint, the way of thinking. Pero ngayon din ang tao nga dili mo sunod sa lakang, sa plano, o sa viewpoint, sa way of thinking sa mga makasasala, no? Will be blessed. That means nga ang tao nga panalanginan sa Ginoo is the one who is determined to walk by the whole counsel of the Word and not by his emotion, by his experience or tradition, or not by a popular opinion or by what is politically correct. Okay? Another word nga itong mahinumduman is does not only walk in the counsel but nor stand in the path of sinner. Na makita nato kining pulunga nga kini nagpasabot nga gikan sa paglakaw-lakaw lang uban sa mga pakig-pakig-uban sa mga makasasala o sa pagpaminaw sa ilang mga tambag karon pag ingon din nor stand in the path of sinners, you are now involved in the movement of there is now a movement of formation of habits, no? Ang word path, it means dalan, one's conduct or behavior or pattern, no? Dito ni atong niagi simana akong gihisgutan ang gisulti ni Jesus. No, ingon siya, dunay duha ka dalan ug duha ka pultahan. Ingon siya sa Matthew 7:13-14, sumala sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang dalan, ug sayon ang dalan paingon sa kalaglagan. Dunay dalan nga sayon, pero lapad, ug padulong kini sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan sigpit ang dalan, ang ganghaan ug malisod, paingon sa kinabuhi. Naisgutan nako dito ang kanang siyudad sa Israel o sa Jerusalem nga gikuralan. Ang kural purpose ana protection. O kanang maong kural sa tibuok siyudad, no, nanay usa ka dako kayong pultahan. Sa dakong pultahan apod say gamay nga pultahan. Gitawag kana ni Jesus og bangag sa dagom. Ingon siya, alaot kamo mga dato, referring to the kanang lawyer nga miduol sa iyaha nga dato kayo, yang rich man nga gusto siya mosulod sa langit, pero sa dihang giingnan siya ni Jesus nga sunod ka nako apan ipamaligya ang imuha mga kabtangan, panghatag sa mga kabos niya, sunod ka nako. Pagkadungog niya itong dato,
naguol siya o wala siya mo padayon sa pagsunod sa Ginoo. Muna ningon si Jesus pagkalisod para sa mga dato nga makasulod sa gingharian sa Dios. O niingon si Pedro, Lord, kinsa naman lang ay makasulod sa gingharian sa Ginoo? Kami gibiyaan na namo ang tanan, nisunod mi sa imuha, nagsubay mi sa imong kabalaoranan. Pero lisod di kaayo, mas maayo pa di ay matud pa ni Jesus, mas maayo pa ang kamelyo makasulod sa bangag sa dagom. Ingon si Jesus, ang imposible sa tao, posible ngadto sa Dios. Og katong gamayng dagom, katong gamayng pultahan, ngayang gisgutan dito sa iyang pulong sa Matthew 7:13 nga adunay sigpit nga dalan nga jutay ra ang nakasulod niini. Doon na po day dakong pultahan nga dunay daghan nagaagi niini pero kanang maong pultahan, kanang maong dalan padulong sa kalaglagan. Ang makasulod lang niini kung pananglitan ikaw gusto ka mosulod nasirad-an ka na sa pultahan. Ang gamayng pultahan ablihan. Kung gusto ka mosulod uban sa imuhang karnero o uban sa sa imuhang kamelyo, kinahanglan hawasan nimo ang kamelyo sa iyahang mga karga ug imong paludhon ang kamelyo sulod sa gamayng pultahan. Nagkahulugan, nagpasabot nga kung kita gusto ta mosulod sa gingharian sa Dios, atong hawasan ang atong kaugalingon sa mga butang nining kalibutan, sa garbo, materialismo, o mga pamaagi sa kalibutan, atong hawasan sa mga butang kalibutanon ang atong kaugalingon. O muluhod kita sa tubangan sa Ginoo. O mo submit kita sa atong kaugalingon diya sa Dios. Kung wala ka na, lisod kayong pagsulod sa Ginoo, sa gingharian sa Dios. O ato makita igsuon nga, ang maong pulong ginahisgutan dinhi kining maong dalan sa Salmo Kapitulo 1. Dili mutindog diha sa dalan sa mga gitawag natog makasasala. Kitang tanan makasasala ta. Ingon pa nakasala ang tanan ug nakabsan si maya sa Dios. Ug lisod kayo para nato ang pagsulod sa gingharian sa Ginoo tungod sa atong sala. Ug man hinungdan nganong mianhi si Jesus para kanimo ug kanako para kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ug gihatag ni iyang kinabuhi ug naghatag siya kanato og dalan. Iyon siya mao ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Ug kung mosunod ta sa iyaha ug sa iyang mga pulong, sa iyang gisulti kanato, dili kita mahitumpawak ngadto sa kalaglagan, hinuno ang magsunod kita didto sa dalan sa kinabuhi padulong sa gingharian sa Dios. Muna igsuon, akong hagit atong niaging simana, kung adunay mga sala nga atong gitipigan, magpaubos kita sa tubangan sa Ginoo, atong hinulsulan, biyaan nato kato. Ug ingon pod siya dinhi, dili mo lingkod diha sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. So makita nimo igsuon ang progression gikan sa walking, standing, now sitting. Murag nahimo na kang komportable sa mga sala. Sa sinugdanan, lakaw-lakaw ka pa lang, madungog pa lang nimo ang ilang mga tambag, mga istorya nila. Pagkadugay mo, tindog na jud ka, mamino na jud ka, o mura nakaog ka nang na-involved na. Karon naglingko na ka, nagpungko na jud ka. Uban sa mga mayubiton. Kanang mga mayubiton mo ng mga tao nga nagyaga-yaga sa pulong. Maghisgot gani sa pulong sa Ginoo, yaga-yagaan nila na. Og ilahan ng kanabang balikason o miyon sila, di man na tinuod, niadto ra ng unang panahon. Pero karong panahon na, di na pwede. Dili na karong panahon ni Kristo, kundi panahon na sa alisto. Muna ilang istorya, no? So ingon si Jesus, if you want to be blessed, if you want to enjoy God's blessing, kinahanglan we need to be separated from them. We need to kanang gitawag nga magpailayo kita, maghinulsol kita sa atong mga kasalanan. Muna ingon si Jesus, gawas kung kita maghinulsol, dili gid kita makasulod sa gingharian sa Dios. O ingon siya, gawas kung kita mataw pag-usab. That means dunay kabag-uhan. Nga dili kita ang makahimuana, ang Dios lamang ang makahimuana. Kung dunay kabag-uhan dinhi sa sulod nato, di kita kakita sa gingharian sa Dios. Buot kitang mabulahan, buot kita mo enjoy ni anang gisaad sa Ginoo, we need to be separated from sin.
Now, I said last week po, nga nag-ingon ko, ang separation is not isolation, but it is contact without contamination. No? Ang but pasabot ni ini, napamantan nining kalibutan na. Di man kita makaingon nga, di na kita makig-uban sa mga tao. Apan, makig-uban ta kanila without contamination. Dili ta magpa-contaminate, dili kita magkig-uban, makig-halubilo ni anang mga taong adunay ginabuhat nga dili matarong sa tubangan sa Ginoo. Pero muntag padayon nato, istoryahan nato kining another requirements, no, nga ingon dili lang kayo, we need to be separated, but we need also to be separated from sin, but we need also to be saturated by the word of God. No, we need to be saturated by the word of God, no? Igsuon, ingon din sa verse 2, but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Igsuon, giingon din but whenever and whenever we encounter this term word nga but, it is a term of contrast, no? Atong pamalandungan gyud ang teksto ug mangutana ta sa unsa may mga kalahian nga ginasulti dinhi, unsa man ang contrast nga makita nato. Ug kita usab ato na pud ning basahon pagbalik ug atong balik-balikon basa aron masabtan nato. Pag ingon gani nga bat, mura apan sa Binisaya pa apan sama kini sa usa ka bisagra sa pultahan nga maabli ngadto sa laing pultahan nga adunay lain nga direksyon o adunay lain nga lugar o lain nga opinyon. Muna ikaduhang opinyon nga ginasulti dinhi o hunahuna sa Dios, buot ka mapanalanginan, di lang kay mo bulag ka sa buhat sa kalibutan, kundi kinahanglan you need to be saturated by the word of God, no? There is a change of direction. Niingon sa dinhi, his delight, ang iyahang kalipay, no? In the law of the Lord. That means he take pleasures. Nalipay siya sa pulong sa Ginoo. Kanang nga word delight, nagkahulugan ka na nga you find enjoyment in something, to feel great favor towards something, or to experience an emotional delight. Adunay high degree of gratification, satisfaction of the mind, and something that gives pleasure to you, no? Si Webster, in English, ingon siya, it is more permanent pleasure than joy and not dependent on sudden excitement. Unsa may buot pasabot ni ining word delight sa pulong sa Ginoo? We delight in the word of God. Kini gihulagway kini didto sa sinulat ni Esther chapter 2, diin ang hari nahimuot kang Esther. No? When a young man delights in woman, he rearranges his priorities so that suddenly he has a plenty of time to spend to her. Ako ni atong panahon nga nangulitaw pa ko sa kang Inday, sa dihang nahigugma ko sa iya, nahimuot ko sa iya. I delight to be with him, with her. Kanunay ko mangandoy. O ang akong mga panahon kaniadto nga sa barkada nako gina-spend sa inom o unsa man sa dihang nahigugma ko sa iya. Siya na lang ang naasa kong hunahuna o gusto kong makikita ang makiguban kaniya. Igsuon, ingon ana pod kung kita nahigugma ta sa Dios o kita naatay kanang tinguha diha sa Ginoo, way laing naasa tong hunahuna o gusto kita nga makiguban kanunay sa Ginoo. Ang atong kalipay maong pagbasa sa Dios. Gusto ta mag-spend time diha sa iya. Gusto ta nga kanunay nato nga ginabasa, ginapaminaw ang iyang pulong. If you delight in the law of the Lord, you will be saturated. Ingon din he meditates day and night in the law of the Lord. Nagapamalandong siya niini. Iyahang gihuna-huna,
iyahang hinuklugan o iyang ginatan-aw pag-ayo kung unsa ang pulong sa Dios. Aron buntag isuon, akong pangutanan sa imo ha. Niining panahon sa krisis sa COVID, unsa may imong ginabuhat panahon nga naalang ka sa balay? Na-lockdown ta. Nagabasa ka bag Bible? Do you really love the Lord? Or you just dito lang ka? Sige kag tan-aw sa imong cellphone? Unya sige kag dula? Mga games diha? O di ka sige kag tan-aw sa mga salida? How much time did you spend watching movies, watching games diha sa cellphone? Kaysa sa pagbasa sa pulong, hanapot sa imong cellphone. Igsoon, if you really love the Lord, if you have a relationship with Him, you delight in His Word. This morning, two important requirements if we want to enjoy the blessings of God. Kung makita nato din ang reward. Yun sa verse 3, and he will be like a tree planted firmly by the streams of water. Og ingon siya din which yield its fruits in season. Its leaf does not wither, and whatever he does, prosper. God wants to prosper you. God wants to bless us. God wants us to enjoy kanang happiness, not depending on circumstances, but in His Word. Ikson, I would like to encourage you this morning. Read His Word and you will be blessed. Magampo ta. Salamat kay kanimo Ginoo sa imong grasya, sa imong gugma, ug sa imong pulong. Salamat sa imong pag-anis kalibutan para mapasaylo ang among mga sala. Malikay kami sa kadautan. Salamat sa imong paggiya kanamo, sa kahayag, sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Ako nagampo Lord sa tanang nagapaminaw, nagabasa sa imong pulong, hayagi ang ilahang mga salabutan, tagai sila Ginoo og direksyon sa ilahang kinabuhi, aron sa ilahang pagsunod kanimo Ginoo, ma-enjoy nila ang imong blessing. Gaampo ako sa among mga kaigsuonan, Lord, dinhi sa Davao City, sa tibuok nasod, i-bless ang among presidente, ang IETF, ang mga opisyalis sa among nasod, Lord, giyahi sila Ginoo. Ngunta dili ma-divert ang ilahang unahuna, inuno giyahi sila sa pagsubay, sa pagsulbad sa mga problema sa among nasod, Ginoo. Ang mayor dinhi sa Davao City, Ginoo, we pray for them. We pray for the frontliners, O God. Have mercy, O God. Lord, nagkadaghan ang kaso sa COVID. Ang among pag-ampo, Lord, tabangi ang among gobyerno sa pag-response, O God, sa paghatag og kaayuhan para sa mga katawhan. Yan po na mga katauhan, O Diyos, nga manggawas, O Ginoo. Lord, put into their minds, O God, nga i-apply, O God, ang mga pahimangno sa among gobyerno. Among gitugyang kanimo, Lord, gawas nimo og mahimo kami Ginoo sa among mga paningkamot sa pagsulbad sa among mga problema sa nasod sa tibuok kalibutan. Among gisalig kini kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Igsoon sa sunod semana na pod, miabot na akong oras. Gusto na akong sa sunod adlaw nga mamati ta, possibly by Wednesday or Friday video na pod ko ug hinaot nga sa ato ang kinabuhi karon na tagaan taggiya direksyon sa ato ang pagpangalagad. Ang Ginoo magpanalangin kanimo igsoon, may buntag.